Niini nga higayon sa mga pipila ka mga katuigan, ang estudyante mutuman sa rektor. But this time, I am asking my rector as Vicar General sa Dipolog to share sa ato ang homily, Father Greg Canonigo. Mayong hapon sa tanan. Okay. Si Father Greg nakauli dire. Kaming tanan, miyembro sa among vicariate dito sa Leyte. 12 ni sila, ika-13 ko. Nagapasalamat ako kang Bishop Ver, kay kauban ni Archbishop John Du, gipahamutang pud ko nila dito sa akong kaugalingong parokya dito sa Leyte. Mao nga mga kauban ako ni sila sa pangalagad dito sa maong parokya ug sa among vikaryo. Ang ato karon nga gibasa nga ebanghelyo, bisan tuod wala gyud ko'y andam kay gabiyahe mi alas 5 pa lang sa buntag paingon Manila unya paingon na po dire. Pero ang labaw importante ani nga ang iyaha nga mensahe ni Kristo ug ang iyahang kinabuhi alang gyud sa kinabuhi ug unsay moal kontra ni ana iyaha sab nga sukwahi sab sayang mga pagtulunan. Mao nga ang mga Pariseyo, ang mga magtutudlo sa balaod, nga sila man unta, maoy labaw nga kahibalo, kanunay intaw na ni Jesus gipakgang sa iyaha nga mga pagtulunan, kay ang tinud-anay nga pagtulunan, nagagikan man dili lang kay sa pagsunod-sunod, ug unsa ang naa sa mga balaod nun, pero ang naggikan gayud sa ilang kasing-kasing bunga sa ilang pagkatinunan, pagkasumusunod ni Kristo. Kana raman siguro ang labaw nga importanteng atong pagtulunan nga makuha ni aning ato karon nga gibasang ebanghelyo. Ang ako na lang ibang punto karon ang pagpasalamat sa Diocese of Dipolog o sa ani akaron dinhi sa parokya nga ila kaming gidawat kay lagi kining akong mga kauban kadaghanan ani wala pa in taon makaari dining dapita. Gusto makasuroy dinhi unya ako'y ilang tour guide. Mao nga ako nang gikalipay kay ako man nga nasinati dinhi sa Dipolog ang inyong kaayo nga inyong gipakita sa ako diin ang akong ang kadaghanan sa akong ministry dinhi niining mao nga Diocese of Dipolog. So sa karon kadtong nangutana tuwa ko sa akong kaugalingon nga balay kay retired man ko pero nagtabang-tabang pud ko sa parokya dito sa akong kaugalingong lungsod sa Tabon-Tabon. Akong parish is Saint Anthony of Padua Shrine Parish. No? Siya ang shrine sa Archdiocese of Palo. Mao nga murag sentro na pud na siya sa pagtuo. Pinaagi ni San Antonio de Padua, iyang gihiusa ang among katawhan ug iya pud nga gi-elevate ang among parokya kay gamatoy kaayo in town. Sa karon murag nitubo pod ang among katawhan dida sa kalig-on ug kadasig sa pagtuo. So without unta kining among pagbisita nganhi makasinati sab sila sa kaayo sa Dipolog, sa pagmahal sa Dipolog ug ilabi na sa ato nga nila Monsignor Gani ni Bishop Ver kay Mare. Bishop Ver Pagani ang nag-andam og asa may magpuyo
bisag tuwa na siya sa US kayo karon, siya baya ang silbi nangako. Si Father Greg maura na akong bahin. So, gitagaan mi niyag mapuy-an. Salamat po na si Ma'am Bina Lim. Tuwa kami sa Mibang Hotel. So napay daghan din nga ni volunteer sa pagdawat sa ato nga kaparian nga mga bisita dinhi sa Dipolog. Daghang salamat kanatong tanan. Palihog manindog pangamoyo